Napahimuslan sa daghang pamilya sa barangay Malagutay ang gidalit ng mga serbisyo sa Philippine Red Cross Zamboanga Chapter atol sa gihimong health caravan. Sa pakig-alayon sa lokal ng gobyerno, pinaagi sa City Health Office, Bangko Sentral ng Pilipinas, Pulis, Ateneo de Zamboanga School of Medicine, Chuchi Zamboanga ug ubang ahensya nga dunay suporta gikan sa Australian Aid. Na-avail sa mga residente ang ibot sa ngipon, medical consultation, libreng mga tambal og vitamins ug gupit. Duna sa gipahigayon nga first aid lectures and demonstrations of voluntary blood typing. Lakip na recruitment and orientation sa 143 Voluntary Service, medical course ug membership with accident assistance benefit kun maab membership program. Gihimo sa barangay Malagutay Barangay Hall ang aktibidad. Kapin 300 ka mga indigent families sa barangay ang naserbisyuhan sa health caravan. Gikan sa Kalye Lourdes, Purok 1, 2, 3, 4, 5 ug Sitio Corote ang mga benepisyaryo. Nagpasalamat ang mga residente sa gidalit nga health services sa Philippine Red Cross, LGU ug sa barangay. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.